Goy, pelayo ang mga malas ha. Permanente may dere kay libre lagi suga sa mga iski diya sa mga barangay no. Bisig pwede ta maginani ninyo. Nami tubig gawa. Kana mayo. Piso kada baso. Ah, ting sukot na. Ay, Ting basa ni ka mga. Idol. Ning gabi may gabi po. nagsapatos, nagpambuskit, mo duwa. Andaw na mo duwa og balik. Nako mo. Duwa og balik. Kamu ka sa plato dula. Mata ka dul. Kadto try kayo. Kadto kay kamera limar ka bukdol. May gabi da. Mingaw si mo kis ko eh. Gata gede. Muka hilpon na. Donut. Bakit? Nalungan ko. Speaker. Mau. Bro itu. Ata na mo. Wala ta no. Di pernah sakto dul. Saya biapun. Yang pwede mamubo gabi eh. Iyo ko kini ha. Ano mo sa kutok eh. Oo, nakangtan mo kino. Nangalarag. Buwatay. Saya biapun. May gabi siyang tanan dia mga gano. Karon kay nuwa mig basket sa Guadalupe nuwa mig liga dito na para sa uniform mo. Pabantay pa ni hapon. Kana. Mo gani importante kay kaon kay importante kay. Nakabantay no sa dugay na mo sungsong. Sige may guban-uban ning kang amigo. Goy, si Goy. Goy. Mo am daw goy. Mo di balin si mong malas goy. So, sige lang. Anam ng duwa na madaog ni mapilde. Mas may mo makadaog kay. Kapoy naman kay sige tag dunit. Ini makadaog dong kay. Kaon po ta ba? Bitaw. Madaog karon. Kay may pa. Kung makadaog mga ita. Food trip kita gid. Oh, paan taog kuan? Chop drinks ba no? Kana. Skina ba? Maniwa ta makadaog taron. Di ta kadaog aw. No sirte. Magbuwag-buwag ta uli. Daogon. Goy. Pelayo ang mga malas ha. Ay abuga. Mo man yung una mo puntos ug biya. Ingon lagi siya ako no may uban-uban nga nakadaog ni. Ang imong di malas. Di balhin sa yaha. Kaw na namin dire karon sa kuan guys no. Barangay Guadalupe. Permanente may dire kay libre lagi suga. Bago may abot. Nay mga bata nga nagkuan nagkanang practice no maabot nga liga sa Bugo. Sunod buwan ha. Kapag buwan kapag ginag-post na. Advance na ba? Under 15 ni siya no. Sit ba? So nindot siya no kay nangandam sa daan ba sa kanang umaabot nga mga kalihukan diri sa atong syudad niya. Sa amo ang kuan barangay makakita man ni no. Lihok no para atong mga bata ma-training na siya. Sa mga iski diya sa amo ang barangay no. Bisig pwede ta maginani ninyo. Okay, may na lang na ba ma-train na tong mga bata og so good. Train din yang. Mga skill. Oh, kay basin dai nay mga sumusunod sa inyo no nga mga manuwaay ba no. May na lang ma-active sa sports itong mga bata ba. Dili lang kay puro sa email o ganang kuan. Online sabong. Goy, mura maggidok ka na ka diha. Kapag Namuyab naman ka diha noon. Kunting tiis na lang. Kaduwa na ka, makalupad na karon. Balhin may court kay di patistaan siya dito. Balhin may court kay nagamit ito na nagpa-reserve. Nung raman ta, magkuan ta mamugos tag duwa di. Balhin may court diri. Na meron sa barangay Kumbadu. Nami tubig gawa. Kana mayo. Piso kada baso. Asa ka kitag mano mo dag tubig. Pre na. Ah, dili. May lang bawi ba kasi sige may kapildi. Bastos. Yo. Labay!
Hindi ko nagalimutan yun. Undang na lang tayo. Ah, shout out yung idol oh. Nagkuha sa bulan, hawag bulan ganyan, ikaw ang idol eh. Nara. Si mga idol? Jonax. Yung mga tingog, buyaks eh, buyaks. Basta taga kumbado, shout out sa mga taga kumbado. Doon na nagsakir eh, basta pa na. Di na maday. Basta lang kapag game build din na mo eh. Trapo eh, Loy. Naon sa po ni repair eh. Sakto sa kalas, di mo trapo. Loy, uniform ni mo Loy, trapo. Nah, ting sukot na. Bayad na. Bayad suga. Bayad. Ting bayad na. Kaya ito last one, ito yung pildi. Minahal na karon. Yan naman to. Churi. Dol. Collection series ba? Saan ganyan ang kagawaan? Ayaw, Ya, wala pag mo kuwas bula. Ang ni kuwas bula, tiga ito ni kuwas bula. okay kayo hatag? Loy, siguro doa katong hatag ang katong ni kuwas bula. Kaya ni ana bito siya, di ko tigaan. May sundang. Ay. Tigpasan ni ka mga. Tanami ay, uli na mi ay. Uli na ko mga. Medyo ngangay sakay sa lawas sa pilid dito. Malas mong panagat yapon. Way na da. Kinsa kay di malas mo ano? Bisin ako, murag ako guro di malas. Di ugmuban ko murag mapildi mami. Mo siya na hantod sa tunay kayo kita-kita tanyog balik. Ganoy TV, anoy out. See you.